Kay mayong hapon. So siguro nakaingon ta sa tong kinabuhi nga nakasinati ta og labi na sa nakasinati og linog mga trahedya sa kinabuhi. Kung inyo man ang nasinati, wala nagpasabot nga nakasinati mo na wala nagpasabot nga wala ta gihigugma sa tong buhi na Dios, no. Gipasinati gitugutan ra na sa tong buhi na Dios nga makasinati tag ni ana para ma-realize na to ba nga ah, dili lang kay sa ato ang kinabuhi ning kalibutan na dili lang kay na maningkamot ra tag maayo sa ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Kay kasagaran akong nadunggan mara magyapon ay mamatay ra gid daw, mamatay ra, then mawala na daw ang problema kung mamatay. So ignon ko kamo mga ma'am sir. So mas nindot gina nga kung damor ka na ning kamot sa atong paningabuhi diri sa kalibutan, mas damor pa ta nga maning kamot sa pagsimba o paghimaya, pagpasalamat sa atong buhi na Dios. Kay nga naman kay kung damor na to nagibuhat, ayaw pag ingon sa imong kinabuhi kung mamatay ta ning kalibutan na impas ta ng problema, impas ta ng utang, tinuod maimpas ta ng utang, no, impas ta ng mga kaguol o kabalaka sa tawhanon nga panghunahuna. Pero kung moadto ta dito sa espirituhanon nga espirituhanon nga panghunahuna, dili pa ni mao atong nasinati diri sa kalibutan nga mga trahedya, mga sakit, mga problema, mga kabalaka, dili pa na mao, no. So para mahibaw-an nato ang tanan, so mintras buhi pa ta ning kalibutan na kung nakasinati man tag mga trahedya, problema sa kinabuhi, nasinati na to na kay gusto sa Dios nga moalagad ug mosimba ta sa tong buhi na Dios, no, para kay dili ta dito maadto sa impierno pag mamatay ta. Tignon ko ikaw, impas lagi ta ng utang, impas ta ng mga kaguol o kabalaka nato diri sa kalibutan. Pero kung sa buhi pa ta, wala tay relasyon o pag-alagad sa tong buhi na Dios, mas perti kalala kung maimpierno ta kung dili ta mangalagad sa tong buhi na Dios. Perting paita dito, basic ra gani atong nasinati diri sa kalibutan. How much more kung kanang dito ta sa impierno, no, para dili ta makaadto sa impierno, mangalagad ug makigrelasyon ta sa atong buhi na Dios, para ang langit nga gisaad sa atong buhi na Dios atong masinati ug atong matagamtaman. Dito na to masinati ang tinuod na kalipay, wala nay kabalaka, kaguol, kagutom. Sa langit wa na atong masinati lunlon kalipay, ug atong buhaton nito pagdaig ug pagsimba kanunay sa atong buhi na Dios. So dire kung nasinati man nimo nga wala kay pagdaig ug pagsimba sa atong buhi na Dios, ayaw tuguti nga mamatay lang ta ning kalibutan na wala gi kay pagsimba ug pagrelasyon sa atong buhi na Dios. Kay dili wala giandam ang gingharian sa Dios para magpatuyang ay kanang wala giandam ang gingharian sa Dios para atong wala nagsimba, para atong wala nakigrelasyon sa buhi na Dios. Giandam ang langit para katong nag-alagad og nagsimba og nakigrelasyon sa buhi na Dios. Kay ang impierno nga giandam dili magita na para sa tao, pero kay ang mga yawa ug ang mga demonyo maningkamot na sila nga madala pod ka. Kung ikaw diya ayaw pagkumpiyansa, kung gibati nimo nga ang imong kinabuhi karon, kung nalulong naman ka sa bisyo, druga, pagpangawat, pangbabae, kung nasinati man nimo, undangin na kay dili na para sa langit. Kung ingon nimo, kung dili ta mo undang ana mintras buhi pa ta ning kalibutan ra, dito kita sa impierno, no.
wala ko nag-judge, ako lang gisulti og unsa ang tinuod. Kay mentras buhi pa ta ning kalibutan na napatay pag-asa nga magbuhat og mga maayong nga para makahimaya di sa buhi na Dios. Nang ikaw diha kung nakita man nimo na nga video dili aksidente nga imong nakita, kung dili na i-purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi nga imo ning makita ani nga video. Unta inyo po ning i-share para daghang makahibalo nga taliwala sa akong kahimtang, taliwala sa tuang kalagayan karon. Ang Dios gyapon ato ang gihimaya, ang Dios gyapon ang ato ang pasigarbo, ang Dios gyapon ang ato ang gipasidunggan. Taliwala sa akong nasinati karon. Ang Dios gad ang mapasigarbo sa akong kinabuhi kay dili ko makasinati og kalipay nga tinuod kung wala ako'y pag-alaga sa buhay na Dios. Manang ikaw diya, tala na atong simbahon og atong simbahon og daygo ng atong buhay na Dios. Yan lang. Bye bye, God bless. Palay kong share ha.